Yata gagalimutan na namang akong gusto lagi. Ha? Oo. Ha? Sure ka? Oo. Sa sa akong pangayaan. Oo. Love good. Butan na gitu. Sure ka? Oo. Nagutuyo ba? Ito man. Lami man sulolo din tong kanang tungag-tungag. Ito man na. Ito man na. Namang ko dito akong mga barkada ba? Giulat ko nila ba? Paano naman ka ano? Oo. Love ito ako nimo. Oo. Masugot ka. Mm. Walang bawian. Mm. Wala lang ko kwarta ba? Tagay akong kwarta rin. Diya? Tagay akong kwarta. Love ito ako nimo. Love ito ako nimo. Tagay akong kwarta ba? Nakadagang kwarta? Wala pa, oy. Ito love ko nimo. Oo, love tak ka, pero tango na lang sana. Oo, magkikwarta. Mong pang shot, utangon. Kaulab ba po na ng utangon? Kasi na kayo kwarta diya. Di ba buhaton man mo tanan nga kuan aron malipay lang ko kay love ko nimo niya karon dili ko nimo tagan. Hindi ako ikwarta. Di ko motugol kay kwarta babag ko pang sweldo be. Saan mo man na? Siya love bitaw ka. Wala. Love. Kasi na kay kwarta diya. Wag ano kikwarta. Dili ko nimo love umahon. Kaya na day, ug wala day kuan, kwarta. Wag jud na love. Ingon mo ka ganyan love ko nimo niya karon dili na pod ko nimo love. Oh. Unsa man nimo pag-prove sa kuha kong love ko nimo nya paghiman-himan di ko nimo taga kwarta kung mag-inom mi dito. Di ba? Kung love ko nimo pod, dapat di ka mainom. Naman akong barkada ba love man po na po sila. Ay naku papili Sino be? Tagay ko be. Mga taga dali. Saan man na? Mag-shot gani Mino. Mag-shot di ba? Mag-shot. Saan man na? Wag mo kikwarta ron. Tagay ko be. So, mamuhatag ka dali. Oh, Nagulat sa salito sa gawas nay mo. kuan to. Pila ra na diha. Di na. Basta kay nay kwarta ko. Oh. Baga dili na maigo na. Awa man deklaro imong kuma di ay. Sa man day ka oy? Ingka love ko nimo niya pag ano di. Lakaw Ya, nito. wala di kwarta dili na love. Oh. Ano ba? Di kuan nimo. Wala na lang ko. Wala di kwarta.